Maayong hapon, anin ang Butuan on News Update sa Butuan City Public Information Office. Gisuportahan sa City Government of Butuan ang kababaihan pinaagi sa Women Entrepreneurs Summit 2026. Din gatusan ka mga babae ang natabangan sa pagpauswag sa ilang negosyo. Sa maong kalihukan, gipresentar sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno ang ilang mga programa nga makatabang sa mga negosyante sama sa teknolohiya, kapital ug training aron mapalambo ang ilang produkto ug serbisyo. Dako usab ang epekto sa summit tungod kay nakahatag kini og direkta nga koneksyon tali sa mga babaeng negosyante ug sa mga ahensya sa gobyerno. Gihatagan sila og klarong giya tubag sa ilang mga pangutana ug praktikal nga paagi aron mapaligon ang ilang kita ug masuportahan ang ilang pamilya. Dugang sa maong kalihukan, nadasig ang mga partisipante sa mga istorya sa mga walang pusong negosyanteng kababaihan nga niagi og pagsulay. Ilang gipamatud-an nga ang kakugi ug pagtuo makatabang aron molampos sa negosyo. Ang maong inisyatibo gipangunahan sa City Economic and Business Development Department kabahin sa selebrasyon sa Women's Month usa ka lakang paingon sa mas inklusibo ug lig-on nga ekonomiya alang sa tanang Butuanot. Og makatong updating adlaw alang sa mga updates, follow and like ang official Facebook page, Instagram ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat ug dalaygon ang Dios.